everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkul sa Rihas. Di na ko mapakita pa ni Parts Putol. Naiubos kay ko niya. Wa siya kalainan sa akong mama. Iya kong gidapatan. Dili na ko niya. Di na yun. Oh, hala! Mga pulis! Mga pulis lang! Sakiran sa pulis! Magdali kong tago! Oops! Mutago ko ng ilang sa lamesa sa ukay-ukay! Pinagkong madakpan na ko na! Tanang sakiran sa pulis! Nagkapalayo na! Iatap kitunta ko ba kung nadakpan pa ko? Magawas ka din sa akong gitaguan. Samot ng kagkapulingit ni Runda. Maayo noon. Aron di ko mailhan. Basta, upadahin ko sa akong paglakaw. Gutom na ko da. Mudiretsunan ko sa carbon sa akong balwarte. Maayo dito, kay makadiskarte ko pangutang og pagkaon. Nisura ining naatay sa magsigit ang panglingis palibot kanwa bay pulis. May kalinaw ang una-una. Pero, wa naman sa ko'y mahimo. Saon taman. Nianagos ka rin diri nga akong suki. Mangutang lang una ko Mader! Mader, utan palihog be! Sari-sari lang, kay wa pa may agi. Unya nang bayad ha! Tulid ng akong bitok. Pero may kuwang lang. Huwag pang akong tutunan. Kinahang mo inom una kong ice water. Pero wala pa ko'y piso. Ay, husto. Kinalang mo diskarte ko. Magpakilimos ko. Limos! Limos mo! Maluit taon mo! Limos! Tagahanan akong sinsiyo, Tagang naluin ako. Ay, matabok na ko sa dad. Magdagan ko. Hanggaw ka mataa ka? Saman magpakamatay ka? Manggamong ka na? Ikaw ba? Ikaw pa dilit makaligis na ako. Ikaw pa masuko. Nagdangan ka mang mataa ka? Nganong kusog masakay kami padagan sa imong motor, be. Nga niyaman ka sa syudad, be. Abuang! Oh, hala? Hala! Diha ka na. Hoy! Hoy! Bata! Hoy! Hanggang bata, kalit mamidagan? Hot! Pagkawat, oy! Sumong tawha si Bato pa! Muong tanong ka niya! Usap rin si Bato! Sa mukha Padayon lang ko sa pagbiyahe Paano siya? Pero nga nung waman siya makailan ako. Husto! Pulingot na manggot kitong ako naong tung sa pagtago na ko ganiha. Mikamang mag ko ilam sa lamisa sa ukay-ukay ganina. Pero bisan pag mailhan ko niya, wa siya may baw, nga niyan ako sa atinining. Wa! Tibok adlaw kong nangita kang Marcelina. Pero wa ko siya makita. Hain makaning bataa. Naiubos ko siya nako.
Nila ko sa babong spreads. Nagkapid-pid na ko sa cutter. Magdali ko. Dali ko susi. Dali mo mga magdugay ko din eh. Bawa naman kong gibuhat. Up. Tinihig yung tapita mapusilis nining. Ug sa ubos nining bridge, mo ang dagat tiin nahug siya. Naiko sa o unya nahug pagyud nining taas nga bridge. Buhi pa kasi 99% patay na nining. Pero sigurista ka Eswarden. Gusto niya makita agad niya ang pating lawas ni Nining. Kaya ato pa, kinala magsusi ko sa ubos ni Bridge. Diin sa mga baybayon ini, at doon ay mga bahay. Lugar sa mga squatter. Gusto? Ato ko magsusi. Okay. Ni anak ko sa ubos ni Bridge. Kini ko na muna i-park ang kong motor. Lisod na pita na. Di ko mo kumpiyansa. Kagay na pa kong nagpangutan na, pero ang tanan pulos may balipad. Pulos way ni siren. Kung ako lang ngayon magbuot, no? Imposible ka mabuhay pa sa nining. Patay na gito. Labi siguro, atuan na siya karoon sa ilaw sa dagat. Gipistahan na ron sa mga isdang gutom. Pistahan na gito sa mga isdang gutom. Naikasugan na ko eh. Last na lang gini. Musibatan ko din eh. Psst! Brad! Kadiyot! Ako? Ikaw. Dali, Brad. Nano, father? Father? Ako, father? Pare? Uy, di, uy. Di. Di ka pare. Brad, manggodi mong tawag na ko. Ilbis ko, Ilbis. Suplado sa nintuhan eh. Tutok man ka na ko, Brad. Ibog ka? Ansa? Tarong hap. Piti ka ron. Man di kay klaro. Ato na ko eh. Karit, una. May pangutana ko nimo. Ngano man? May pangutana ko nimo. Na kay kwarta. Nga naman. Ngutana man ko ka. Usi keng laway na ko kundi ko nimo atagag sapi oy. Wa pa gani ko nimo matubag ni ngayo kana. Kanaong ko nimo sapi. Ayaw lang pangutana ay. Ari na ko ay. Karit ako. May 20 pesos. Dauta ko na. Uy. Ipalit na lang nagpaan. Busog pa ka. Dungagan ako og 50 pesos. Dawatan ni. Kapalit na nigbugas. Pero may magbugas ray kanoon na to. Unsa ko, Chip? Shit ni, bir na lang. Yamat ragon. Ani. Niapay usa ka gatos. Kini. May suda na. Ikaw ra may akong gipangutana dinhi nga nangayo og bayad. Natural. Ako isito din eh. Ilbis ko ni. Wa ka masayop sa pagduol ako. Ilbis ko. Ngilngigay ko. Ang singer. Yamat ra. Ilbis, no? Lagi. Shoot dayon. Naroon mo man. Unsa shoot? Pangutana dayon. May nabalitaan ka mababae nga nakitaan din nga may samad pinusilan ang o? Ha? Patay. Pwede sab. Patay o buhi pa. Basta kay may samad pinusilan ang iyang o. O nining ang iyang pangan. Bangas ka. Unsa? Tarong ha? May nabalitaan ka ba bahay niya? Mo ni kong pangutana. Kuan, kining, Tubag na yun! Tubag ba na yung bausa mo ka? Doon naman! Ha? Tinood ka? Unsa man? Nining day ba nga na itong bayana? Ulaki! Hain si karon. Nasugalan! Buhi siya! Patay na, oy. Maoy gibilaran ro sugalan, oy, no? Sigurado ka? Patay na gid siya?
Sigurado mo lang? Doon na day bilaran buhi. Suma! Ikaw ba? Bilaran ka buhi. Lalim pa. Uban ba ka na ko? Naramas mi kasityo. Di ako, sa katulong iskina. At tumang ko pa doon. Ngapi man ko dito. Sige, tara. Kuyugi ko. Sigurado ka? Tagang namang maldito dito. Dagang tulusan. Dagang ikonbek. Tingalig. Aan kang para ka, lisod na. Damay tayo ni. Nga naman. Duhaw niya mong bilaran dito. Matrakot. Hem. Tutok man ka. Sa purma lang ni mong daan. Naibaw ko. Para ka. Pulis ka o no? Nga naman. Imong ilong. Murag sirbatos pulis. Unsa? Ayaw nagkasuko, brad, ha? May pangutana lang ko nimo. Sulti! Imo ba tong motor nga tuwag i-parking sa gawas ining squatter, ha? Dine, kanang tubang itong kolor. Ako, nga naman. Kumpiyansa ka nimo, brad, ay. Kumpiyansahan nimo, eh. So siya kung maabtan pa ba nimo? Gitripan sa mga bukoy din, eh. Animal! Tara! Buwan din, eh. May lang gani. Dili ko tantado. Elvis ka ko ni. Di ni matanandar. Bisan pa sigtiunan kung tangki di kila. Matrakot. Ang ako motor. Wali likid! Animal! Kasi nagbuhat ini. Hoy! Kamo! Nakakita mo kasi nagbuhat eh! Nakakita mo! Ha? Animal, huwag ko parang balingas mga tao din eh. Padayon sa silang gibuhat. Lisod ng napita dahil. Magibilarang gid din eh. Tuarang hanggaw eh. Nagbitbit og tasa. Ug mikaway-kaway pas kamot. Ikamay ko niya. Iya kong padoon. Ayaw ang taong pagdoon. Pura lang kong nangamay, pero akong gibugaw. Patay yung ini. Masakpan kong dili ni Nining ang gibilaran. Kung dilis ng maming ako sa katiguang. Naog yun ni Rona. Dagan yung ko. Wala. May gani kami palayo. Kaubuta ko. Sindikator ba kayo itong naong tawana? Thank you, Lord! Lawas pa ko! Ay! Kailan! Napasok ko! Napasok! Hoy! Sama kayo tao niya, oy! Warden, agaon. Bangag sa ilong. Maayo ka niya ka na. Kumusta ang imo na ka? Wala agaon. Konfirmadong nahipos na ang babag sa imong daan. Patay ni ka si Nining. O agaon, Giunsa mo pagsiguro. dito na ko sa squatters area. Diin anami mutang sa ilawom sa bridge. O abi mo agaon, gibilaran na kini dito. O gisugala na. Hibaw ka na. Legal ang sugalan basta dunay patay. Nakita mo ba ang patay niyang lawas? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.